Saint John Vianney once said, "When tempted to despair, I have only one resource, to throw myself at the foot of the tabernacle, like a little dog at the foot of his master." Mga igsoon, labing siguro sa pagsulti niini si Saint John Vianney na dasig pag-ayo sa Ebanghelyo nga atong nadungog karong adlawa. From the Gospel of Saint Matthew, chapter 15, verses 21 to 28. Kining maong Ebanghelyo, naghatag ka na to og modelo sa pag-ampo. O makatandog kaayo, kay ang maong modelo, dili usa ka mga tinun-ang lalaki ni Jesus, kundili usa ka babay nga taga Kanaan. Ato nasayran nga ang Kanaan usa ka lugar sa mga pagano, mga tawo nga giisip sa mga Hudiyo nga mahugaw tungod sa ilang human sacrifices ug sa ilang pagtuo sa mga Diyos-Diyos. Sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo walay gugma sa taga Kanaan ug sa samang paagi ang taga Kanaan wala usay pagbati nga maayo sa mga Hudiyo. Dinhi nato masabtan mga igsoon ang maot nga reaksyon sa mga tinun-an ngadto sa maong babay. Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Papahawaa siya. Send her away. Murag mauman sabning mga pulunga mga igsoon ang gisulti sa mga tinun-an ngadto kang Hesus. Sa dihang nakita nila ang 5,000 ka mga tao nga walay pagkaon. Send them away so that they can find food for themselves. Papahawaa. Mausab ni mga igsoon kasagaran atong buhaton sa mga tao nga magdala ka natog problema. Dili ba? Hinaot nga dili. Kay dili ra ba kini mao'y gusto ni Jesus. Wala niya papahawaa ang mga tao nga may panginahanglan. Ang mga tao nga magdalag problema. Hinuon iya silang giatiman o gitabangan. Kining pagbisita ni Jesus sa maong lugar sa mga pagano, mao'y usa ka pagpakita sa iyang dakong tinguha sa pagdala sa gugma sa Diyos ngadto sa tanang matang sa tao. Apil ang mga makasasala ug mga walay pagtuo. Tinuod, wala niya papahawaa ang maong babay nga taga Kanaan. Pero iya kining gisulay pag-ayo. Ang maong babay, usa ka inahan nga nagpakiluoy para sa iyang anak nga babay nga giyawaan. Gipaantos pag-ayo sa daotang espiritu. Miingon siya, "Have pity on me, Lord, son of David. My daughter is tormented by a demon." In Greek, "Have pity on me" is kerie eleison, meaning, "Lord, have mercy." That is what we say in the Mass. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. This woman is beginning to worship. She knows who Jesus is. She calls Jesus Lord. This is the ancient name of God. Unya, iausab nga gitawag si Jesus nga anak ni David, son of David, which is the title given by the Jews to the Messiah. Para ning maong babae, mga igsoon, si Jesus mauna ang Mesiyas nga magdala og kaluwasan. Ang maong babae dili Hudiyo, apan nakita niya kang Jesus ang Diyos nga manluluwas. She comes to worship Him. Ang babae miluhod sa tubangan ni Jesus og nangaliupo kaniya. Pero again, ang babae gisulayan sa iyang pagtuo. Una, wala siya balibalihan ni Jesus. Ikaduha, nadungog niya sa Jesus nga miingon sa mga tinun-an, "Gipadala ako ngadto lamang sa mga nawalang karnero
sa Israel. Meaning, ngang iyang misyon para lamang sa katawhan sa Israel. Maumang kini ang popular belief sa mga Hudiyo nga sila lamang ang piniling katawhan sa Diyos. Unya ikatulo, ang babae na mismo ang gisultihan na Jesus. Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. These are strong words na kung huyang kita nga maminaw ni ini, masakitan kita ug mulakaw na. Apan haluyo aning tanan nga pagsulay, unsay gitubag sa maong babae, tinuod ka na, sir. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mumho nga mahagbong gikan sa lamesa sa aghalon. Dinhi mga igsuon, gipakita niya ang iyang dakong pagpaubos. Gidawat niya nga siya ordinaryo nga babae lang, makasasala ug tingali mahugaw usab sama sa ubang katawhan sa Kanaan. Napanasayod usab siya nga aduna siya ay puruhan nga kaluy-an sa Diyos, nga makadawat bisan pinisik lang sa mga grasya nga mahulog gikan sa langit. Ug dinhi natandog pag-ayo sa Jesus. Ang babae nga iyang gisulay nagpakita og dakong pagtuo. O woman, how great is your faith. Let it be done as you wish. Og ingnan ta mga igsuon nga ang iyang anak nga babae naayo ni adto gayong orasa. Kining ebanghelyo, magdasig ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pag-ampo. Sama sa mga babae, magpabilin unta kitang mapausanon ug malig-on sa atong pagtuo nga ang Diyos maminaw kanato ug mutabang sa atong mga problema ug kalisdanan bisan sa atong pagkamakasasala. Adunay mga panahon nga murag ang Diyos nagpakahilom. Murag wala magpakabana sa atong kahimtang. Murag gibaliwala ang atong mga pag-ampo. Pero mga igsuon, angay tang musaling sama sa maong babae. Buot lamang ni Jesus nga sukdon ang kadako sa atong pagtuo kaniya ug nga kita mo hatag ug bili sa atong mga gipangayo. Adunay nag-ingon, in praying, don't forget to push. P-U-S-H. Push. Pray until something happens. And we always remember this, when tempted to despair, we have only one resource, to throw ourselves at the foot of the tabernacle like little dogs at the foot of their master.